Kining atong selebrasyon gipahinomduman ta nga ang ato di ay misyon sa kinabuhi mao gyud ang pagpangita sa Ginoo. Nya pangitaon nato ang Ginoo, ginamit ang mga gasa sa Ginoo kanato. Kita dinhi sa simbahan moingon magitang dili na tinuod kanabang tuo-tuo man na kanang basa-basa ana mga zodiac sign, mga pungsoy, unsa pa nang uban? Mga superstitious ba? Na scientific, na dili scientific. In short, kanibang human knowledge, kanang magtuon ka sa nature. Dili man kita mo tuo ana. Pero kining ato rong gipistahan kaning tulo ka hari, mga astrologers ni sila nagtuon sa bituon. So doon na di ay panahon nga ang atong gitawag og in quotation tuo-tuo mahimo sang tuburan sa pagtuo. Nya unsaon man na kun ang atong gigamitan sa atong knowledge kaning atong kahibalo gigamit nato pagpangitag Ginoo. Matod pa ni Saint Thomas Aquinas, Santo Tomas de Aquino, kanang Dominican priest nga philosopher o theologian. Dito man ko ni graduate sa Santo Tomas sa akong theology o sa akong canon law. Ang iyang gibuhat, ang reason o ang faith, iyang gitagbo. Reason o faith. Kaning kahibalo, bunga na sa atong tawhanon nga rason. Ang pagtuo, bunga na sa gisultis Ginoo. Nya kun ang atong rason di na gani makunik sa gisultis Ginoo o sa kabubutos Ginoo, tawgo na nato siya og evil. Gilingi ay imong tupad. Ingna ang imong rason ni kunik pa sa pagtuo. Example ha. Kay bao manggitang mo kwinta. Kwinta, rason man na. Kung doon na kay sweldo nga 500 ang adlaw, nya 5 na kabuk imong anak, musugot pa kag naay ikaunom? Ha? Tubag. Wa na maglisod na ka. Munay atong rason. Pero kung tungod sa imong kahadlok nga muunom kabuk imong anak, magpalaygit ka, mag-pills ka, mag-kondom ka, mag-abortion ka, aron lang yun, wa na ikaunom, ni kunik pa na sa pagtuo. Yawa mo magamit, ana. Mayo. Kung ang imong bana nangabit ba imong bana? Ang atong rason, moingon kita nga, sadaan siya. Bakakon, traidor, hudas sa inyong kaminyoon. Mao na itong rason. Sakto man sana. Kay di man ginasakto. Pero og imong kasab-an, imong awayon, og imong buwagan ang imong bana, tungod lang sa imong kalagot sa iyang sala, ni kunig panas pagtuo. Oh, wala na. Mao na ikunig Dios pagtuo. Unsaon man? Kon 5 na kabuk imong anak sa may buhaton, ingna ang Ginoo, Lord, di na kaya. So di nami magdog sa kong asawa og bana, maglagyo mi og higda. Ana, din ami mag-sex. Ana, gitawag na og abstinence. Fasting and abstinence. Yan, ingon sa dang Ginoo, naamang go'y safe period. Na may pila na kadlaw, ang kukakibawa na, o mami magkwinta anas madre, pila na kadlaw. Kamu kamao mamuana, kanang gitawag lang natural way ba? Nga no na dili fertile period sa babae. O, kana, i-express ang inyo dihang sexual life. Nga maingon ka, di man kapugnan, Lord. No, anaw, di man ka kapugnan, di, padayon.
Kay ako rasay magbuot kung ako ba ng pakatawhon o dili. O ana. Pero muantos gyud. Muantos aron sundon ang gustos Ginoo. Mo na gibuhat sa mga astrologers. Nakita nila ang bituon ug sa ilang pagtuon simbolo kining bituona sa bag-ong hari nga maghari sa tibuok kalibutan. Unsa may gitudlo sa bituon? Biya mo sa inyong gipuy-an, baktas mo og pila ka adlaw, tuig pagay tingali, kay from east to west man sila ni travel, risko kay tanan, posible silang pamatyon sa laing mga hari, pero ni risko sila kay gisunod nila ang bituon, dili ang ilang kahadlok. Pag-ingon sad nila, pagkakita nila sa bata, giingnan silang sa Ginoo nga, giingnan mo to silang Herodes, pangita ang bata ha, nya report dayon nga rin ako. Kaya ng huna-huna ni Herodes, patyon ko gining bata ha. Pagka kita nila sa Ginoo, ni simba na sila, ni halad na sila, giingnan sila sa ilang damgo sa Ginoo, ay namugbalik ni Herodes. Gisunod dayon nila ang Ginoo. Pasabot, ang atong knowledge, atong ipahaom sa Ginoo. Ako, ang akong knowledge, commerce, accounting. Ang akong experience, 8 ka tuig nga trabaho, diha ko sa bangko, banker ko. Ana, ang katapusan akong posisyon, head ko sa loans division, niya acting assistant branch manager. So kamao kong mo analyze. Muna dinhi sa akong pagpadagan sa atong simbahan, gigamit nako ang akong commerce accounting. Unsa man? Baligyag slot. Di ba? Nya ako nang i-divide. Ana, nya maghimo kog feasibility study na i-budget kada project. Nya ato dayong ibaligyag slot. Ini kahuman nagkahalin tanan, ato dayon nang humnon ang project. Pina-commerce man accounting, knowledge man na. Pero gigamit nako aron ang atong pagtuo mulambo. Nya ganahan mo malit og slot. Tanawa, di ba? Nipalit na mo. Ang kanang wa mo palit, mga yawan o na sila. Simple kayo. Si Kristo, wa mo kaon og 40 ka adlaw, 40 ka gabi Nga naman, nagsakripisyo para sa kaluwasan sa katawhan. Di mo kasakripisyo mga 2 ka adlaw, di mo mangaon para inyong luwason ang atong simbahan. 2 ka adlaw. 40 ka adlaw, di makita matay, samot na 2 ka adlaw. Nya, knowledge sad ni. Samtang di mo mangaon og pagkaon na karne, bugas, o gunsa pa diha, ang inyong kanon, kana lang mga dahon-dahon. Ngayo mo dito kamunggay sa inyong silingan, inyong pabukalan og tubig, mo na inyong kanon kada adlaw, buntag, udto, gabi 2 ka adlaw. Kanawa, unsay mahitabo? Mawagtang imong diabetes, mawagtang imong kolesterol, wagtang pang imong uric acid, malimpyo pa hasta imong cancer cells, malimpyo pa na siya. Punan pagyod sa gahom ni San Vicente Ferrer, daily abundant graces, himsog ka inighuman. Mao na nay pagtuo. Nawa, di ba wag mo mosunod? Malipayon ka, nga na kay cancer, imong i-offer sa Ginoo, sayaw kag sinolog, apil kas barangay, apil kas chapel, sayaw kag sinolog, paghuman sa Pista Santo Niño, namatay ka. Ngayon kawa man lagi maayo, Pader. Ang rason, kay giayo siyang patay sa Ginoo. Di ba? Malipayon siyang namatay, gasinolog. Di ba? Kanindot, ana. Posible sad, nga imong stage 4, mahimong cancer-free. Pero di man na mo'y rason. Ang importante, nga nakahalad ka sa Ginoo. Muna ang 3 kings, ang importante nila, gadagid silang halad. Dili lang ang pagtanaw sa Ginoo, ang ilang gihalad sa Ginoo. Ilang kaugalingon, gihalad nila. Ang ilang kapasidad, doon ay kapasidad nga makahalad og bulawan, na ay kapasidad nga makahalad og mira, na ay kapasidad nga makahalad og insenso.
ang halad nato sa Ginoo. Mo man ang sinulog, halad ngadto ni Senyor Santo Niño. Lingay mong tupad. Ing na palit ka? Ing na palit ka? Nya mo sanong gani, ing na pit Senyor. Kanto mo palit, manindog ta.